Muna kung mga istorya tag tinuod kung nagiti panglantaw sa atong kaugmaon sa atong mga anak, sa atong mga kaigsuonan, nganong ato mga ipasangil ni Duterte nga kayuhan na masyadto sa mga katawhan ang iyang gibuhat. Kay kung nituman pa lang sad sila sa balaod ni Duterte nga undango na ang maong buhat. So mayong buntag ka natong tanan o welcome back sa atong channel. Daghang kay salamat mga par sa inyong pagsuporta o sa kuang mga viewers o sa kuang mga subscribers. Daghang kay salamat inyo mga par. Unya sa dili pa ta padayon sa ato ang video reaction. Palihog ko og subscribe nga par para ma-update sad mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par ato ning hisgot-hisgotanan ang kaso ni Duterte ngadto sa ICC. Kay gabi katulo unta kagabi nga hearing niya pero walay hearing gabi. So duha pa ka hearing ang nahitabo. So wala pa ta kibaw mga par kung mudaog ba si Duterte aning kasuhan niya dito sa ICC. Kay kun istorya ta o kanang tinuod ang gatong war on drugs ni Duterte, daghan magud ang nangamatay ato sa panahon ni Duterte. Daghan ang nangamatay nga dili involved sa war on drugs. Kung istorya lang tao kanang tinuod bitaw nang walay sagol nga pagpandaot sa pamilyang Duterte ba. Kay katulang mga par katulang mayor sa Bohol bitaw katong namatay nga magtiayon. Kung ato gitong kanon good ang namatyan na to away mo to sa managtiayon. So walay dili to siya involved, walay involved ato sa war on drugs ni Duterte. Kay away mo to sa mga magtiayon. Pero sa ilahang report namatay sa war on drugs ni Duterte. Mao na kung istorya lang tinuod bitaw kanang way daghan nga way pagpandaot sa kang Duterte. Unya kato sa mga paruhinog ngadto sa Usamis nga namatay mo gito siya sa war on drugs sa panahon ni Duterte, sa administrasyon ni Duterte. Pero dili man to nato silingan, dili man to silingan ako. So ang makatubag ana, ang nakibawa na ang katurag yun iyahang mga silingan nga to sa Usamis. Kay maman to'y maka-witness nga namatay to siya sa war on drugs. Pero kung namatay siya kay tungod sa war on drugs, kung involved siya tinuod sa droga, mangayo siya o kanang hostesya, mangayo sila hostesya sa pagamatay atong baruhinog. Pero pila man sad ka kaugmaon sa mga kabataan nato, pila man sad kaugmaon sa mga Pilipino natong mga kaigsuon nato nga mga Pilipino nga gipatay niya ang kaugmaon. Kung may istorya lang tag tinuod, kung masubay lang ta sa tarong nga pamaagi ba nganong namatay siya unsa hinungdan. Kung namatay siya kay limpyo siya, wala siya sa, so dapat manubag sad ang administrasyon na to, manubag si Duterte kay nganong napatay siya nga wala man siya sa. Pero kung namatay siya kay tungod involved siya sa maong ginadili nga droga. So kung imog yung kartiyuhon yun imong maayo kanang wabitay kanang hinanggaw nga kuan. Kung imog yung hunahunaon yung maayo, pila ka kinabuhi ang pila ka kaugmaon sa mga tao, pila ka kaugmaon sa mga kabataan nato nga ilang giguba kay tungod sa ilang padagan nga illegal nga negosyo. Unya katong mayor sad sa kuan sa Leyte kato si Espinosa, namatay man sad to sa panahon ni Duterte sa war on drugs. Unya
kita di bisad ta ka judge pud kun usa ka tinuod kay dili man to silingan ako. Siguro ang maka-witness ana agato ra pud iyang mga silingan kay siya mao man to'y nakahibaw. Yarang mga silingan ato may maka-witness kung unsa ka tinuod tong sa kang Espinosa kay kung namatay si Espinosa kay tungod sa kanang waron sa tungod sa droga, involved siya sa droga. Aw anong mangayo man siya ng ustisya nga ng tinuyuan man. Kung ikaw nga namatay sa inana nga pamaagi kay involved ka sa ginadili nga droga, so nganong mangayo makagustisya, nganong mangayo makagustisya nga involved man kana nga illegal nga trabaho. Pero kung ikaw nga namatay kay limpyo ka, wa kay mataw nga na angin, anong di maka maatagan og hustisya kung dili ka involved. Kung mao kung involved ka, so anong mangayo man ka ng hustisya nga involved man ka. Mo na nga katong tanan gud nga nangamatay sa panahon ni Duterte, katong mga involved sa drogas, dili man siguro sila inato, dili sad to sila mamatay siguro kung tinarong pa sila og trabaho. Sa wala pa mahimong presidente si Duterte, daan naman na niya daan naman na gipanaad nga gukdo niya ang mga tao nga involved sa droga, gukdo niya ang mga drug lord. Kita bitaw na to atong mga sa iyang panahon ni administrasyon ni Duterte, pila ka mga dagko nga mga drug lord nga nisibat din sa Pilipinas, nangawa, nanago. Mo nang dili na to pwede nga ipasangil ni Duterte katong tanang mga nangamatay kay katong naiuban ato nangamatay kuan man to kanang giunay ra man to silang mga kauban nya, giunay silang mga kauban nya kunuhay ng ilang gibutang ano kuan ba kanang di ba uso man na sa una katong sa panahon ni Duterte nga wag niyo po akong tularan, drug pusher ako. Dili ta utak kibaw mga par nga kinsa gyud ang gabuhat ato kay pero masuspika na to si Duterte yun ang administrasyon ni Duterte kay nang naman siya gipatuman nga kuan kanang ordinansa nga sa paggukol sa mga drug lord nya kibaw mga par nga katong nga matay giunay ra tong patay sa ilahang mga kuan ilang mga kauban sa negosyo kaya nga palpak mo nang dili na to pwede nga idakdak nato tanan ngadto ni Duterte. Unya kato nga kuan na pod kinsa may nabulahan na to, kinsa may nakinabang atong sa war on drugs ni Duterte, di ba? Ang mga tao ra pod naka benepisyo ba diay ang pamilyang Duterte ato. Daghan kayo mga Pilipino nga nausab sa panahon ni Duterte, sa tinud-anay lang yun. Daghan kayong nausab sa panahon ni Duterte, daghan kayong ni-surrender, daghan kayong niundang sa bisyo. Unang daghan sa nang nagpasalamat ni Duterte kay ang ilahang pamilya nabuo balik kay daghan sa wala pa si Duterte baya daghan ing pamilya nga nabungkag kay tungod anang mao nga bisyo. Kay tungod ang ilang pamilya lulong kayo sa maong droga. Muna kung mga istorya tag tinuod kung nagiti panglantaw sa atong kaugmaon sa atong mga anak, sa atong mga kaigsuonan, nganong ato mga ipasangil ni Duterte nga kayuhan na masadto sa mga katawhan ang iyang gibuhat. Kay kun dito man pa lang sad sila sa balao ni Duterte nga undango na ang maong buhat, wala man sad siguro mahitabo nila, wala sad siguro mahitabo nga mayingon ana. With due respect sa mga pamilya nga nawagtangan og mahal sa kinabuhi,
Kay kun nag-usap pa lang sa unta sila, gitagaam sa silang chance ni Duterte atong panahon na nga katuday nga naigi patuman si Duterte nga tukhang atuon sa balay hangyoon tuktukon para paundangon unya dako na kitog chance nimo nga mabag-o ka unya nganong mobalik man gyud ka unya ang naiuban ra ba nga mobalik unya dakpon musukol na so di sa siguro pwede nga ang ato ang mga kapulisan na po may patyo na lang po sa mga adig nga musukol kung dakpon. So mao na nga dili ato pwede nga idakdak nato tanan nga to ni Duterte. So kung kaning kaso ni Duterte nga to sa ICC kung walay mga dapig-dapig ang ma-judge ngadto mudaw si Duterte ani kalaki kasuha. Pero kung naaman gani nagpaluyo ana aning pagpadakop ni Duterte kaning pag-imbestigar ni Duterte nga to sa ICC kung naaman gani nagpaluyo ani nga nasa gobyerno pildi si Duterte ani ilabi na gyud kung nasa administrasyon. So daghan kayong salamat mga par ug maayong buntag kanatong tanan.